Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan lang ko sa pangan nga JB. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana'y di na lang. Ano ba na sa iyong kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga JB. Sure ka nga magpakasal ka na ko bisag na anak ko'y anak sa kong ex? Ay kabala ka. Kung musugot lang ka nga magpakasal ta, panggaon ako ang imong anak nga muragig ako. JP. So unsa man? Magpakasal ka na ako? Yes. Yes, JP. Thank you, Biron. Thank you. Isaan ako. Dili ka gid magmahay ng imong pagsugot ako. Uwagid ka makakitaglain, nak? Ma, buotan man si Biron. Hinungdan nga siya mo'y gusto na ako nga maasawa. Pero, nak. Ma, ayaw pagsulti, ana. Di naman natin mo ang imbasihan, ma? Kung mahigog maka? Parehas ko na ako, ma. Bisag naibaw ta nga dili ko tinuod nga anak ni Papa. Kay naanaman kong daan sa dihang nagkaila mo. Pero gidawat ka niya. Di ba, ma? Gidawat ko niya nga mura kid og iyang anak. Ay, pasensya na, nak. Okay ra, ma. Naibaw kong concern ka lang ako, ma. Ug wa ka intensyon nga mo judge ni Veron. Pwede ko mo bayog, Toy? Unak, may anhita din kay palito na to unsay gusto nimo. Yay! Imo ginang gispoil ng anak nimo. Sige lang, good. Tagsarbitaw na. Usasad. As long as kaya na ko nga mo provide ninyo, hatagan kita mo sa inyong gusto. Salamat, Hana. You're welcome, man. Ikaw, basta na kay ganan nga paliton para sa imong self. Okay ra? Ano di man? Sige na, pagpili na. Thank you, Han. Oh, nga naman ka? Ang maayo na kong ex ay si Philip. Napriso. Unsa? Nga naman? Saon? Adik-adik man. Ay, paita. Unya mo nagklasiya sa amahan ng imong iatubang nilay ka? Mao lagi. Nagsige na ra pangutana ang bata bahin siyang tinuod na papa. Aw, di gira nga ikahibong kay wa masa na to gitago nilay kang tinuod. Nga dili ako mo iyang tinuod nga amahan. Pero para nako, no? Kung ako imo pangutanon, mas maitingali nga di lasa kung ingon anak man. Doon na husno higayon para anak. Husto ka. Swerte gi kay na si Veroni mo bay. Kay good provider kay ka. Unya, o pag mo sa patrabaho ah. Maluoy maguko. Mas gusto na ko nga hands-on siya sa among anak. Kana, usasad na. Pinakaswerte gid siya anang bahin na bay.
Kaya nadawat man nimo siya, bisag nana siya anak daan. Unya, imo pag yung gitratar ang bata nga, murag imo na yung anak. Mahal kay nako sila bay. Ug dili nako kaya nga mawa sila nako. Pag kutob sa kumakaya, hatagan gid ako sila sa mga butang nga ikalipay nila. Ikaw na gibay. Noon sa man si Pero, nagsige naman na rin siya nga dili mauli nila ikadini sa amo. Unsa ba kay kabisihan niya? Unsa? Di na sa mo makauli karon si Laika? Ohan, pasensya na ha. Ani lang una minitiya. Gimingaw mo gud si tiya nila ikaw good. Gusto niya nga ani lang una matog. Okay ra? Oh. Oh, sige. Okay na. Amping mo. Salamat Han. Maayo ra gyud nga ni anhi ka, JB. Lagi tita. Ako untang kuhaon sila si Veron ug Laika. Ha? Uy, wa man din he. Ha? Pero nagtawag ka na may gabi itiya. Nalangit bang gani siya na ako nga anhi kung siya matug din eh. Ay, ambot lang gid aning pag-umangko na, uy. Pursuso ko man gid unta na siyang pag-umangko, no? Pero, how'd gyud ka bakakon? Tiya. Panidin ang asawa ni mo. Kaya ako, no? Nagduda yung kong nakikita-kita nagbalik sa iyang ex nga maoy amahan ni Laika. Unsa tiya? Nga nung nakasulti magkaana tiya? Diyan mo gikan. Ilang biya? Nanawag pa gani ko ni mo gabi eh. Dito ko. Oh, Nagka-istorya sa ming tiya ni mo. Pero miingon siya nga wa mo maadto dito. ha? Sulti ko sinoon. Doon na kabay kitago na ako. Biron? Okay, fine. Nagkita mi sa kong ex. Nga amahan ni Laika. Pero wa mi matug sa ila. Dito mi natug sa akong amika. Pero maluwa ka man mananggid ako. Nga dili ko man na ihangol sa bata. Open man ko. Tungkol kinahibaw ko nga katungod na sa bata nga mahibaw siya sa matuod niyang amahan. JB, sorry. Talit-talit, manggod. Nakagawas naman sa espresohan. O niya, sige na magpangutanas like kabahin niya. Mautong gidahan na lang na ako. Sorry na. Ayaw nakasuko na ako. Okay, sige. Pero next time gani, sultihi ko. Kahit pwede rin na natong ihatod sila kaniya. Kuyugan pa mo. Sige. Next time. Promise. Han, unsa ka kung mubakasyon tang tulo ni Laika? Ha? Asa man ta? Magpabuhol ta. Naman ko'y gipatipigan ni mo nga kwarta, di ba? Mauto itong gabiton. May nalang ba nga makalaglag tagpalagsa ba? Nagamit na raban ako ang kwartahan. Unsa? Shit. Nagamit mo ang kwarta nga akong gipatipigan ni mo? Oo. Pero ayaw ka balakahan. Ilisa na tika ato. Gano'n sa madini mo? Basta. Emergency lang. Gano'n magkamusulti na ako. Ilisa na lagi tika ato. An? Ayaw lago kasukugod. Nangutana naman ko. Makalagot mang kagod. Gingnan bitaw kang Elisa
na di ka mo, tanap pagit ka. Okay, fine. Di na ako mangutana. Kalma na. Mo ba? Dali siyang masuko nimo bisan sa gamayng butang lang? Lagi bay? Uy, Ambot eh. Naglibog ko niya. Kung naunsa siya. Kalit naman siya kaingol, ana. kun mauna bay, panid ilang sa... Kay basin na ni laing gikalingawan. Unsa bay? Ganun di man siya matubag si Biron? Asa man ni siya? Kapila na ko manawag niya ron adlaw pero di man siya matubag. Asa man kaha di ay ito? Musta na'y pangutanan ako, ma? Hasta gani sila'y kaya magkaning gida? Nagduda magit ko ang asawa ni mo, JB, oy. Ma, Kung nagbinuang gani, buwagi ha. Oh. Hilas rigid kaayo siya kung nagbinuang manggani siya. ma. Ganong pa ka nakauli? Makigbuwag na ko nimo. Unsa? Nagbalik na mi sa kong ex. Pero, ba na nakuli mo? Sorry, JB. Pero nakaamgo ko nga hangtod karon. Siya pa rin gihapon ang akong gimahal. O gunta makasabot ka nga kami mo'y angay sa usag-usa. Tungod kay may anak mi. Pero nga nung nagpakasal ka pa man ako, Tungod kay buutan kaayo ka namo. Namong duha nilay ka. Og bahin day sa kwarta nga imong gipatipigan ako. Ang tinuod, nagamit din ako pagpiyansa na ko ni Philip sa prisuhan para makagawas siya. Pero ayaw ka bala ka. Maningkamot ko nga mabayaran di ka. sakit ang ninigibuhat ni mo na ako, Veronas. Uy, kabutangan si kasakit. Sakit kit kayo. JB, sorry. Unta mapasahilo ko ni mo. Grabe ang akong kahubos gyud ni Veron. Kaya nahibaw pang gud ko. Nga tinud-an na yung akong gipakita niya. Gidawat kanin ako siya ingon man ang iyang anak. Ug mas nasakitan gid ko kay giisip ko naman nga ako ging tinuod nga anak si Laika. Ug bisag nahibaw ko nga mas na ako'y katungod tungod kay bana ko. Wa na lang kumupugong pa niya sa iyang desisyon. Kay ako ra maghapon ang luoy. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita manghigalang kaagi ni JB nga taga Cebu City. Wan sa awit ngayon kapangayo. Awit nga nagulahan, sanay di na lang. Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw?
Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Ang tud sa sunod kayon, kakang salamat sa inyong pagpaminaw.